Na ilang gikabisihan karon matod pa sa feedback ilang preparasyon sa inauguration dito sa Kapitolyo mga higala. Galisod sila kay ang transition team lagi sa Pikas padong na mo gawas nga gobernador wa pa man isumiter karon pa man katapusan gyud ipahatag paigot gyud man sa ginawa ba so maglisod og timpla ang kini ang transition team sa incoming administration. Kung yung kayo, kanang sore loser ba? Kini si Gwen. Nganong yun anak man, napildi ka man yun. Di na lang unta ka magsamok-samok dagon. Total, humana ka, pila nakakatuig ka, alaga di isip gobernador. Di man na Torrens title. Every 3 years to be reviewed man na sa imong mga amo nga mao ang katawahan. Unya pag-review wala ganahe. Di na madag TikTok. Di na madag walk like an Egyptian kay katong walk like an Egyptian murag 80s pa man tong music kon. Kana style sayo bitaw nga ana-ana kon pagko adto. Disjake ba ko. Wa pa ko sa komentaryo ato na. Unya andi na accurate ka istorya. Walk like an Egyptian. Nya naman sa ikuan na tudong kato. Turning Japanese turning Japanese. Ora to nungana. Nya ang sayo ng nana lagi murag kuan kanang naputlag ikog ba. Anyway, kita mo sa bugal-bugal naman nga ito mga higala. Kuan, kanang, nga ako lang, smooth transition, good. Dili, lisod-lisuro ng muso diya nga magsugod pag, I mean, it's not, why not help? Bida. In the meantime, dirita sa nasyonal mga higala, kaning Malacanang ba? Pinagin na ng ilang tigpamaba nga si Claire Castro. Kung di ka mo ingon og fake news, ipasangil sa previous administration ang palpak nila karon din eh. Gamay like wang mo ingon na sila nga limpyo ng Manila Bay tungod ni Bongbong. Ang ipasangin lang na ng fiasco sa kuan mga higala kaning bridge sa Tacloban. Used to be the longest bridge. Ang ipasangin lang nila sa ilang bolilyaso, si Duterte, kanang dakong utang karon si Duterte gihapon karon ng previous kuno na dagko kay utang si Duterte but nay sumada total mga higala kuan man ang ilang ang refuge sa administrasyong Marcos ug na issue ingnon fake news generic ayo og tubag fake news pero naay kwintada nga di nila tubagon pananglitan kining lista sa mga kahibulungan sud sa tulo ka tuig sa iyang administrasyon mga higala 241 bilyones dili milyones B as in baboy 241 billion sa 2025 General Appropriations Act, illegal insertion in the national budget mga higala. Illegal. Wa ma-appeal sa diskusyon pero mikalit og abot tuwa na dito nagipirmahan pag yun. 241 billion. Ug imo nang ipon sa tagsa ka gatos. Ipunin mo usa duha tulo ana hutdo nimo gihap ang kwarta nga nagliundo kay 241 billion man. Bisan pag tagsa kalibo. Sa kalibo, 2,000 na imong ipon dong mamatay ka na lang di pa mahurot nimo gihap. Unya mabanhaw ka. Tuwason mo gihap. Wabtan sa kas panahon mamatay na po ka, wa pa gyapon mahuman nimo og ihap. Mao ni ang insertion mga higala, gisingit lang ni nga illegal gyud. 241 bilyones. Napilain. 500 bilyones. 500 bilyones? Di man na ipaingon.
Matod pa, flood control project, mga higala. Flood control. May man yung ipanghambog sa ang suna. Hindi pagka sunod adlaw, magwan bitaw, galuno pang Manila, mga higala. Ang katong yung ipanghinganlan nga, flood control, wag yung nakita. Saan na na to, na may ng fake news. So, 500 billion flood control project. Money, kwarta, supposed to be pag-control sa baha. 500 bilyones. Why big yun. So, 241 bilyones illegal insertion sa national budget. 500 billion flood control budget. 250 billion Maharlika funds. 129 billion halin sa gold reserve nga gibaligya, mga higala. 129 billion. 89 billion PhilHealth funds. 62.5 billion GSIS funds. 62 billion SSS. Ilabtan ang kwarta nga ato ng kwarta, ato ng contribution. GSIS 62.5 billion. Land Bank of the Philippines 62 billion. DBP 62 billion. Small Town Lottery Prize Fund. Luto ba? 14.370 billion. Mura og allergic ni sila og inflation. Di na mo gamit og million. Billion yun. Kaning mga gipanghinganan ako, mga higala, gi-red flag ni sa COA. Meaning, aware nini ang COA og in fact, nangutana sila nini sa Kongreso. Unya, wa man ganin nila confront face to face in maybe press conference. Bungol-bunga, gapabungol-bungol lang ba? Unya, ang tubag fake news. Kung mo hisgot manggaling, dili klarohon ang tubag fake news. Pero tigyo pa itaw nga gala, discouraging yung kayo. Nausay makabasa kog balita nga nindot kunuhay ba. So imong tanawon, nindot basahon nimo nindot. Adto na ka mabalaka kinsay ga himo sa kanang article. Kuan ba? Kanang paid hacks. Unya, tanaw aragod ng impeachment. Bida, otong luod kay tanaw ng gibinditahan to nagbitbit to mga papel aron kuno taas ang moralidad do na kanang gihimo sa Vice President. Kung kay na kanang sa ginang dako, maimpirno na siya niya. Kanang kurakot kaayo 125 million ang kantidad nga atong gisgutan. Ang mipirma sa impeachment, mga higala, gipang mayran. Katong kapinoy, tag 50 milyones man tong kapinoy. Ang ma-impeach si Corona, kay si Corona may hatag og desisyon nga ibalik nga to sa mga original owners ang Hacienda Luisita. Nasuko si Pinoy. Iyang ipatangtang si Chief Justice Corona. Gi-impeach si Corona. Ang kuan adto kanang usa to'y tawagan ng suborno. Kanang suborno ba? Ang suborno adto na Pinoy. Kadtong 50 milyones nga usa to'y tawag nila adto. Nasa sila term gigamit ato, Countryside Development Fund, pork barrel gapon gud. Gihatag sa mga mo butar aron matangtang mga senador to. Mga higala, mga senador. O sa ubos by Valuranan, of course, ang prosecution. Karon tungod sa inflation siguro gi-increase tag 150 milyones na. 150 million. Di man na himakak nila kay
Si Duke Frasco may paibaw man ana nga may pirma siya kay di siya kadawat kundi siya mo pirma sa impeachment. Ang mga kongresista na nawat katong mga namirma. Katong wa mo pirma, puasa. Puasa mo. Katong namirma, waldas kayo sa kwarta. Una, naamoy naong nga tubas publiko nga tarong mo. Kanang limpyo mo na inyong guklon tong presidente nga kanang giwaldas ang kantidad nga giwaldas wa pa klaro ha. Wa pa klaro. Mobito na nga kasuho na siya. Pero ang COA, wa mo reklamo ang COA, the sole authority supposed to be, wa mo reklamo na. Sila mo nang reklamo 125 million. Napay ridiculous kayo kanang ipapatay ni Sara si Marcos ug si iyang asawa, si BBM ug iyang asawa kana si Lisa Araneta. Ang istorya na manghigala sa Dios nga ug unsa gani may tabo nako. Nana ko gisuhulan nga mubaos ipapatay nako na si BBM ug si Lisa Araneta. Kun mamatay ko, naanay gisugo nako nga basle. Yun na nga istorya. Kana istorya gana nga burit gud. Apil na sa impeachment complaint mga igala. Naghingusog yun sila ni Ana. Kanang insertion mga higala o ang approval sa General Appropriations Act sa lower house sa budget sa DPWH nga gi-red flag sa COA. Ingon ang COA, reviewhan sana ninyo kanang budget sa DPWH kay ang previous year mao ni ang problema nila ana. Ang miaging tuig ba kay October man na mag-deliberate sila sa gahin sa salapi para sa sunod tuig mga higala. So, ngadtong aging Oktubre sa miaging tuig mao na gigamit karong tuiga ang General Appropriated Funds. Mao na gigamit karong tuiga. So before sa 2025 ga-deliberate sila ni adtong October of 2024. Sa deliberation pa lang daan, miingon ang COA nga naay unliquidated sa kuan kana DPWH 4 billion wa pa na ma-liquidated. Mura ba giingnan ang Kongreso nga careful mo. Gipirmahan without thinking mga higala sa mga morally upright nga mga kongresista. Quote-unquote lang ta, morally upright, gibinisyonan mo sila. Kaya hinahinay maglakaw dito. Pretty luura. Sukaon ko katanaw sa video. Trangka lang istorya. Giaprubahan without thinking. Nga naman, nga mitingog mangkuha. Gibagtingan man sa ting ning ning. Ayo, tanawa sa na ninyo be. Approve. Kay ngano, mo man na ilang unok-unok ko ng DPWH. Mag-ibo na nga dan. Ay, sus ninduta dan. Ato ng gubon. Aron mulusot ng kwarta. Bayan ta. Muna ilang paborito DPWH, one of the most corrupt agencies. Kanang regional director sa DPWH, every time, I'm not talking of somebody specific, tanan nga miage o incumbent mga higala, doon na sila kuta. Dili na kuta nga mo improve ang collection sa di man nila trabaho mo improve ang koleksyon sa panalapi. Koleksyon na mga higala para igasto sa politika, sa partido. Naay mo, kuha na kanang mo assign sa mga regional directors. Iniglingkod sa bagong administrasyon. Doon na ipakapin. Tarungay mong trabaho ha. Ayaw kalimot. Ang para sa partido, sourcing of funds
for the election. Ug di ta kadaog manggod. Mawa kasi mo trabaho. Either mawa ka sa mo trabaho or ato ka sa hulo ibutang nako. Ato ka mabalhin sa hulo. Ato ka sa Siberia i-assign. So ato pa authorized to commit graft and corruption mga higala. Kining mga line agencies, Fire Department, PNP, BIR, LTO, LTFRB. No na si Ted Filon iyon nga kuha na ba? Organized crime na ba? Mafia. Pero ilara gyud. So, di na lang ta magisgot og moralidad gud unta. Kay dili na mura naglana og tubig. Pero magpa-cute-cute, i-appeal gyud ang i-appeal ang Ginoo, kabuang na to. I-appeal ang Ginoo. Kuan ba? Kanang sorry nga negative kayo ako istorya ba? But tinuod man eh. Kinahanglan mo andar na unta ta di na ni magwanta oy. Sus. To ito mga Pinoy taon nga tuwa sa gawas. Nay uban tinahadukam uli gyud kay kanang gira lagi sa Iran ug Iraq. Mapagan sila. Pero naay kondom mga gapon. So giban ang Department of Foreign Affairs mi dili gyud nga mularga ning mga Pilipino paingon dito. Kay og dili himuong illegal do nga ato giban sa ato pa illegal na. Kay og di mo deklarar ang gobyerno og illegal ang pagbiyahe, naaga po mo biyahe dong. Yun ana ka desperado ang pila ka mga Pinoy. Minang nakagasto na nakagasto nagtamas ginawa kay na job placement dito sa Israel. Unya mibuto ang gira. Wa man san mo ingon ang agency katong gi-applyan nila nga di ta mo larga. Kay nakagasto, lihok tanan gasto. Okay, larga. Imong desisyon, larga pagagdi. Wa pag-adto dito mga higala, pero na trabaho gahuwat dito. Kumusta man diha? Okay naman. Nago lang ta sa bunker inig wangwang na may wangwang dito. Naga na taon sila, nago to sa bunker mga higala. Mga lumulupyo sa Israel. Mo adto mi. Wa pa ka suway ba, mo pa pagsud og trabaho. Mularga. O nagibadlong sa gobyerno nga gidili ang paglarga padung dito. Sinang ka? Kamu nakakita man, kitang tanan nakakita sa TV lang. Katong gira sa Marawi. Punta sa Mauti. Himo sa nag-isyo dito kay bisitas bongbong dito gidaot sa si Duterte kay wa lagi mahuman ang rehabilitation dito sa Marawi. Mo na ang gira katong pocket raman to. It was just a pocket war. Ang itande anang gubat sa Israel o sa Iran munggos ra tong nahitabo sa Marawi. Pinatianay gyapon. Gideklarar gani nga martial law ang tibuok Islas Mindanao. Ang gira dito sa Marawi. Kining sa Israel o sa Iran kay manglupad naman itong mga missile or plano, bomba dito na mapagan ka. Mapagan ka. Ano gikadlukan man. Kaya di man magpili ng bala. Asa na paingon, ditsom lang gina. Di man na mo U-turn. Nasayop man eh. U-turn ta. Wow, ditso na. Pero tungod sa desperado, nakagasto na yung taon, na namilit na, larga na gyud ko, na wala gyud na mingaon ko ninyo, pero para man sa atong kaugmaon. At least kani nga atong atop sa balay nga, tinguan na ra ba maayo na ning atop sa atong balay. Hindi na ito magkabuang o pangitag tarpulin sa mga politiko ron tabon sa atop kay to ang uwan dito sa sud sa balay nga imbis makapaway ta sa sud sa balay
ipli tagtama sa ginawa kay muto lagi ang uwan. Tinguan na ra ba? So, wala damgo na sila ba o maayong kaugmaon ba? Maayo ang balay, makaskwela ang mga bata na ay ikaw, teenager naman, mapalitan ka ng cellphone niya, pohon. Wala, kasagol na ang kalipay o kaguol kay mularga na si mama dito sa Israel. Mularga na si papa dito sa Israel. Gigira. Saan naman tong ilang kautang-utang sila sa pag-process papers? Saan pagbayad na to? Wa pa man sila katrabaho. Hindi na man sila makalarga. So, mularga, bahala na diha. Larga ko ana. Ang gobyerno mismo may miingon nga gibana karon way makalarga. Kay way announcement ng gobyerno nga gidili ang paglarga, manglarga dong. Naay manglarga. Topoy to dito nga mnguli. To say voluntary man na mga igala di ba na pinugsanay. Imo ang desisyon. Katong mo voluntaryo pa uli na libreng plano ay. Ya, naday trabaho kuno ihatag nagabot diri na ikantidad sa lapi ihatag aron maka-adjust sila ibalik diri. To ay wa taong kalarga, wa ay gahisgot ato. O kinsa man say mobayad ato nila sa ilang nagasto pag-process sa papilis aron sila makalarga. Wa ay gahisgot nga nang problema ha. Unya apil niya na mga gala ang mikolapso nga kastilyong buhangin ba? Damgo. Ang damgo, hagsa mga igala. Unya nga atong gobyerno, unya mutabang sa dang simbahan. What kind of, it's so disgusting. Upadayan sa sunahan, huwan sa